Instant reunion ang nahitabo human nagatapok ang labing unang mga sangre sa Encantadia nga sila Diana Zubiri, Iza Calzado, Sunshine Dizon o Karil atol sa magpasikat segment sa It's Showtime. Si Diana ang naghupot sa Brilyante ng Lupa, si Iza sa Brilyante ng Hangin, samtang si Sunshine Dizon isip Perena o Karil sa Brilyante ng Tubig. Sila ang mga nahimong special guest sa team nila Karil, kauban si Ogie Alcacid. He's leaving us next Daghan na nagduda sa boss-employee nga relasyon ni Ato ug Zarina sa Love Before Sunrise. Dayag na ilang relasyon bisan pa man nga ila kini gitagutago sa kadaghanan. Di mapugna ni Zarina ang iyang gibati nga gugma ngadto kang Atom, ilabi na sa mga espesyal nga pagtatar niini. At ang ipa ang mga nagkanindot nga eksena sa Love Before Sunrise 8:50 PM pagkahuman sa Black Rider. Samtang sa Black Rider, human girakrakan ang panimay ni Elias nga gidala ni Ruru Madrid, kauban si Venice nga gidala ni Kylie Padilla og iyang anak na miligro ang ilang kinabuhi. Naigog gyud sa bala sila sa mga armadong tawo o daling gidala sa ospital. Grabe ang kalagot ni Elias nga bot niyang bawsa ng mga tao nga nagpaluyo sa mga pagpangrakrak. Maangkon kaha niya ang hustisya at ang ipa ang mga maaksyong eksena sa Black Rider sa GMA Telebabad alas 8 sa gabi pagkahuman sa 24 oras.